Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. Alleluia. Maghatag ako kaninyong bag-ong mga sugo. Paghigugmaay kamo, ingon nga ako, nahigugma kaninyo. Alleluia. Ang pagbasa, gikan sa Santos kay Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod, og misulay, pagbitik kang Hesus. Nangutan na siya. Magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton, aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan, o giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, o sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog, o sa tibuok mong huna-huna. O higugmaa ang imong isig katao, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya. Og mao, nangutan na siya kang Jesus, kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gibuan niya sila, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagay nadtong dalana. Sa pagkakita niya na sa tao, milabay lamang ang pari sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka Levita, ug miduol siya ug mitan-aw sa tao. Ug unya, misaylo lamang agi sa pikas ka daplin. Apan, may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana, niagi sa gitulisan. Ug sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya, o gibubuan niya og lana, og bino ang iyang mga samad, o gibugkusan. Unya, gipasakay niya ang tao sa iyang hayop, o gihatod ngadto sa usa ka abutanan. O dito, iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya duha ka dinaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan, og mingon, galma siya, og inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong nagasto. O si Jesus mitapos pagingon, karon, kinsa man niining tulo sa imong huna-una ang nagpakita nga isig katao sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus mingon, busalakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Bago pa lang yun nato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw. Apan ang Ebanghelyo karong adlaw nagisgot man sa tanan sa tibuok kalibutan. Kung unsa ang Ebanghelyo, chapter, kung chaptera, kung unsang verses, mausap ang tibuok kalibutan. Muna Ebanghelyo, basa dito sa laing nasod in English, uban kinatsila, uban hinapon, ininsik. Apan Ebanghelyo, kung unsang chaptera, mausap ang verses. Ang ato dinhi, mausap ang Ebanghelyo. Kung unsang chaptera, mausap ang verses. Mo nga ato dinhi gibisaya lang aron makasabot ang mga Bisaya ug ang mga Tagalog adunay ila usab dito ilang kaugalingon. Apan kun unsay chapter mao verses, murang Ebanghelyo sa tibuok nga kalibutan. Maura usa ra Ebanghelyo in English lang, lain-lain na og sultihan ang ato nga pinulungan. Bisaya Tagalog sa tibuok nasod man ni. Unya tibuok kalibutan ang Ebanghelyo. Kun unsa ang chapter mao usab ang verses. Ang ato dinhi Bisaya kun unsang chapter mao verses. Muna ang Ebanghelyo nagpahinumdum karong adlaw nga ikaw magtuman
magtuman ba? Yung sa pagtuman, muna nga, gipahinumduman ka sa Ebanghelyo karong adlaw. Unsa may Ebanghelyo, gipadayag karong adlaw. Gipadibisag usog bitik, bitik ang kalibutan. Bitik ba? Kanang magpakarino ba? Magpatuo ba? Nga husto. Apan, ang iyang ipangutana, ang husto ba, ang tinuod man. Di pangutana man yung tinuod. Ang tinuod mo sulti, ang tinuod mo buhat, ang tinuod tuman, ang tinuod mag-antos, tinuod ba? Kunya gisuwayan man, gipitik man, sa usa ka magtutudlo sa mga, muna sa ato pa, mga justice, huwis, magtutudlo, misuway, bipitik, unya mitumag ang Ginoo, tinarong, tinuod, ug unya, nga, ang tao nga misuway ba, kung saan buhato lang ko aron makasuod ko sa kinabuhing dayon, aron makadawat ko kinabuhi, kanang, di ko kanang wanay kamatayon ba, muna ibati, apan ang Ginoo matinud-anon, kayo mitubag, ug tinuod, mitubag, ikaw, unsa may imong pagsabot sa kasulatan, unsa may kasulatan, mga sinutihan, pulong. Kinsa man pulong? Pulong sa Ginoo, ang pulong Dios, Holy Bible. Ya, gisuwat man na sa lain-lain mga tao. Ya, kinsa mga tao, hinimo sa Dios. Ang mga tao hinimo sa Dios, ang tanang binuhat hinimo sa Dios. Labaw sa tan. Apan ang Ginoo, iya mangisuway pagbitik. Ginoo na, o ikaw magtutudlo ka lang, tao ka lang. Apan mitubag og husto ang Ginoo. Unsa may pagsabot nimo sa balaang kasulatan? Unsa may gisulti na? Misulti og nagpatuo siya nga, kurik siya, husto siya. Mitumi, tinuod yun yung isulti nga. Higugmaa ang Ginoo ang Diyos sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong una-una, sa tibuok mong lawas o galang. Tibuok ba? Unya, unang po, ikano po, higugma ang imong isig katao, sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Ningon na Ginoo nga, tinuod ka na, buhata ka na, o makabaton kang kinabuhi. Imo ang kinabuhi, buhata ka na. Apan nagpatuo man yun, ang magtutudlo sa balawat misuway, pagbitik, kinsa man ang among isig katao. Ang Ginoo misulti sa tinuod. Ang imong isig katao, mauni, mutong mihatag siya sambingay, parabol ba? Aron masabtan sa tanang tao, kung unsang parabol, muning sambingay. Nga, tinuod nga mahitabo sa kinabuhi sa tao, apan wala niya mahitabo karon sa may labay tuig, may labay, apan tinuod na hitabo. Ang Ginoo misulti, tinuod yun, apan mahitabo kini sa imong kinabuhi. Mahitabo ba? Munang parabol, mahitabo sa imong kinabuhi. Ang sambingay nga isulti sa Ginoo. Unang gisambingay niya nga usa ka tawo nga paingon ngadto sa sa Jerusalem, from Jerusalem ngadto sa Jericho, gibanhigan, gitulisan, gipuno, gikawatan, unya gibunog, gipadugo, unya himatyon. Nakaagi ang tulo. Ang una ang pari. Nakaagi man ang pari, kinsa man gitulisan, tao, naagi. Pari ha, pari. Pagtanaw siya, gibunig ka nagkatugo man, gituloy. Niniagi lang, milabay lang pari sa pika sa gianan. Ikaduhang tao, Levita. Ibutang tag minister, ang usak pari. Tao mo nagyapon. Unya, mitanaw. Sa gibanhigan, gitulisan, gipunog, gipadugan, himatyon. Gitanaw lang, unya, milabay. Niagi sa pika sa gianan, daprin. Unya, may lumalabay nga sa Marianhon. Lain og tinuan, lain bisag, lain og tinuan. Apan katumi labay, pari man, Levita, mga tao, apan sama, dili magkaduol ni ang Hudiyo ang Samarianhon. Unya ang mga lumalabay, nilabay lang, paglabay niya nakakita man siya, may nagbuyod sa tao, gitulisan, gibanhigan, gipunog, unya himatyon, pagtanaw niya, nanaog siya sa iyang isakyang, kanang, manana, naluoy man siya, naluoy ang usa ka Samarianhon, sa tao nga gibanhigan, gitulisan, gipunog, unya hapit mamatay, gibiyaan pa yun. Unya naluoy siya, nya may daman siyang lana, may bino, iyang gibubuan og samad. Ang lana, iyang gibubo, ang bino, iyang gibubo sa mga samad. Unya, aron gid mahingpit, iyang gipasakay sa iyang kabayo, butang kabayo, kamilyo, iyang pasakay. Ang tao nagsakay, apan iyang gisapon ba, wata kibaw, iyang pang gisabak, iyang pang bihigda, apan buhi-buhi pa man, iyang gisabak yun, iyang gipasakay sa iyang gisakyan kabayo. Unya, giadto sa abutanan. Ang ato din ka ng hospital, apan ato unang panahon, abutanan man nga, ato ayohon at tambalan, may mga doktor, pero doktor nga, kanang kuhan-kuhan lang, tusok, apan, tigbantay man, tigatiman, niya to sa abutanan. Pag abot sa abutanan nga, iyagit, adlima, gatiman, ang tao nga, gibunalan, gibunog, gimatyon, gatiman yun, sa usa ka sa Marianhon, o pagkauma, iya gipuyan, gitambalan, igalimahan, gitarong, unya, pagkuman, ningon siya sa nagbantay sa abutanan. Nga kung pilay mo magasto, at timan na lang ni tawhana, at timan na, kung pilay mo magasto niya, may kung ikaw inibalik na ko.
Moto milakaw siya, giatiman sa nagbantay, giatiman niya gialagaran, milakaw siya. Ang Ginoo nagutala kanimo nagtan-aw na minaw. Karon kinsa man ang imong isig ka tawo? Kinsa imong isig ka tawo? O katong naluoy, kinsa man ang Samarianhon, laik tinuhuan, apan kinsa man ang tawo nga laik tinuhuan, apan naluoy, apan ang duha milabay lang, naluoy bisa dili ikon sa dili niya parente, dili niya kanang pagumangkon. Iyang isig ka tawo mo na isig ka tawo. Bisag parente, dili pagumangkon, bisag anak, bisag kinsa, basta parehang mata, may dunggan, may ilong, may baba, basta may musulti, may dunggan, may utok, may kasing-kasing, tao ka na, muna imong isig ka tao. Ang imong bana, imong asawa, imong anak, imo ka ng isig ka tao. Imong umagad, imong apo, imo ka ng isig ka tao. Muna nga sa matag panimalay, ang isig ka tao nimo na adiha sa imong tupad. Muna dunay matag panimalay gayon. Nagpuyo matag panimalay ang tao. Ang Ginoo ramay mo ato bukid sa iyang mahinimo, ato higda, ato matong. Wa mo hilabot kay Ginoo man. Apan ikaw ato kay karon panahon na, ato hilasan. Di mo ukiton kag maayo sa mga say bitin o sa pamananap niya. O kibusuko na ang tanang mananap niya ato. Inigmando sa tao sa tanang mananap, magtuman utahon. Mutahon. Apan karon, wa ni tahon musuko na ang tanang mananap. Nganoman mahilabtanon ang tao. Nya gisultian ang tao nga ang imong isig ka tao katong imong kaluy-an. Unya muning kalibutan lagi. Ibutang tag may tao din kabus, maluoy ka. Di man, ang mga tao mulabay naman, may naman nuto. Muna gipasumbingayan, para mo ang tao. Once, ikaw naminaw, nagtanaw, maluoy ka sa imong isig tao, muna ang gitawag og gugma. Imo ganing atimanon ang tao. Unya, atimanon yun ang samad, atimanon ang gigre, atimanon mag-take care. Muna ang bunga sa gugma. Kung imo ganing tahuron ang imong tao nga imong lagyan, imong tahuron ba? Imong dadon ba? Imong gadto sa abutanan, imong dadon na gumikan sa kaluoy, gumikan sa pag-atiban, pagtahod imong ngadto sa abutanan. Imong gitahod muna ang gitawag og gugma sa pagtahod, gugma sa pag-atiman, gugma sa pagtahod. Ug unsa man paghumag atiman, paghumag pagtahod, niingon dayon sa man gipialan ka man dinhi sa ikamay gipialan dinhi sa abutanan. Ya imo ang tikag pialan kay mabili naman ka. Atiman na ni tahura niya hatag bili. Ang tanan di mo maggasto kay bayaran ko na ikaw. Hatag bili kini tawhana. Atiman na hatag bili, atiman na tahura niya hatag bili kay kinabuhi man ni. Muna atiman na niya tahura hatag bili ang kinabuhi. Muna kinaluoy ka man. Once maluoy ka, muna mo atiman mo tahod mo hatag bili. Kay ang kaluoy bunga sa gugma. Ang kaluoy bunga sa gugma. Muna imong isig katawo, imong ampingan, imong kaluyan, imong hatag bili ang kinabuhi. Ang kinabuhi unsa man? Ang kinabuhi natong ng panahon, mura lang kanang di mo tuog, gipuy-an sa Ginoo. Apan ang Ginoo mipuyo sa matag kinabuhi nga di makita ang Ginoo. Mulang ang matag tao nga gipuy-an sa Ginoo nga di makita, mipuyo gayon. Gumikan kay dili pasagdan sa Ginoo ang matag tao, bisan pag makasasala, bisan pa gipuy-an sa di makita. Apan kinsa may di makita ang Holy Spirit mo'y nagpuyo sa tao. Unya mo makita in the person sa misugot nga matuman din kanako subal sa imong pulong. Ang batalong babae nga misugot sa kabubuton sa Dios Amahan. Ug unya pagsugot niya sa pagbuot sa Amahan, nahimugso ang pulong ang anak ni puyo og siyam ka buwan ug hangtod ang anak nagpangpulong nahimong tao, nagpakatao ang Dios. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa hayag, matuod nga Dios gikan sa Dios matuod. Muna ang pulong maghimo pulong maghimo nya kita pulong man na yang Ginoo gisulti sa Ginoo mulik ang gahom unsa may gahom ang Holy Spirit ang gugma ang pulong maghimo ang pulong kita pulong ang Ginoo inigsulti mulik ang gahom munang di gyud magkalagyo ang gahom ang Dios Amahan Anak ug Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kangturan dili gina maglagyo ang imong pagbuot matuman Ginoo iya sa langit ug dinhi sa munang adunay Amahan namo our Father munang gitudlo sa Dios kanaro. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Ang imong pagbuot sa langit, matuman ang imong pagbuot dinhi sa gingian sa yuta. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.